Mayong gabi mga higala ug mga igsoon ani sa pita kini ang inyong katong nga programa sa TV Apolya.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa Argeseno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Actually live kita karon sa tulo na to ka main social media sites ang atong RJ Horolan Sandro II TV Apolya.Argumento page ug sa atong duha ka main YouTube channels, The Lay Catholic Apologists Official and RJ Sandro II TV. So wala man nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo ang itong mga pages, RJ Horolan Sandro II TV Apolya.Argumento page, Kuya Apologists TV page, and the RJ's Vlog 2022. O pwede sa mo mag-send din ha o Facebook stars. O sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic Apologists and the Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologies TV, and the Barrio Kawayan Religious sa forum. Ug pwede sa mo mag-send din ha og super stickers, super chats, and the super thanks. And ayun, magpasalamat una ako before ko magpadayon sa ato mga igsoong mga Katoliko ang kanina nagkataban nagasuporta sa programa. Pinagyan na Sir Ronald Discalliar and family, Sir Romeo Nodion family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dino Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tope Galiemet and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henriito Tubil and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Joe Velocia and family, Sir Joe Petsiana Morte and family, Sir Roel Sililaca and family, Sir King Bias and family, Sir Zaliman and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmondo Esteban and family, Sir Raymond Bunahayag and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitog silang mga pangalan. Daghang kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program ana gihapon dinhi sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagi sa itong mga account numbers kana ko na sa mga screens kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung nga via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat in advance. And pasensya na kaayo mga sir, hindi ko makabasa sa inyo ang mga comments sa hinungdan nga yon ambot nga nung wala ni appear sa kuang wala ni appear sa kuang gitawag og comment section. So sorry kayo and ako alang ni i-review niya kung isa ni mga nag-comment sa ato ang gitawag og program mga sir unya. Syempre kay di ko mga comment so dili gyud kayo magtaas ang ato ang kuan ang ato ang tawag ini nga program. Ano man di man ko makabasa sa inyo ang tawag ini mga comments. And yon nga to ang armadura yun armadura man fundamental Seventh-day Adventist fundamental arguments kini ayaw mo yung katangal lang anong kini ang cover kay ato nang gituyo nga kini ang cover nga naman kay para at least makabisado sa mga Katoliko ang nawong sa founder sa Seventh-day Adventist niya. Pagkaon mga tubag dato ni mo betang likod isa simbahan na sa Vatican. So ubot pasabot is gitubag nato ang ilang mga argumento pinaagi ni ining maong gitawag og dokumento mga sir ha. Okay, so available pwede ko ninyo i-message kung actually naa si bagong presyo eh. Kinihangyo ko kay daghang man gyud kaayo ni kuan, daghang man gyud kaayo nga ni sir, puwede ba na mo ni mao na mao to ako ang gihangyo to ako ang giangkatan. So kaluoy sa Ginoo so ni kuan siya ni tawag anang ni unsa na kanang nihatag siya og pabor sa atua og sa mga mag-purchase. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So pwede ko ninyo i-message after sa ato ang program. And since nga di ko makabasa sa inyo mga comments mga sir, so dili gyud kay ingon nga magdugay ning atong program. Actually na lang ko reaksyonan mga sir. Kaya kini niagi lang pud ni sa ko ang gisend din ni sa group chat sa Lay Catholic Apologies nga pagkahuman na ay komento nga itong mga kauban sa LCA nga mo lagi nanghambog nga di lagi daw mabungkag ang tawag kining Seventh-day Adventist. Pero sa dili pa ato nang paminawon ni iyahang tawag ining pamutbot mga sir. Okay ha, sige ato sa paminawon. Atake sa mga sulpot, mga higala, mga igsoon, dili gid sila kabungkag sa Seventh-day Adventist nga naman mauni nga iglesia ang gitukod ni Ginoong Hesukristo. Wala nay lain. Imagine ninyo ha, pila kapundok ang nangatake sa Seventh-day Adventist. Ha? Gamay ra kaayong gasimba og Sabado. Imagine ninyo, wala ka 1/4 sa nagsimbag Domingo. Sigig pangatake.
wa gyud kabungkag sa pagtulon-an sa Seventh-day Adventist nga naman dili sila kabungkag niini higala igsuon kay mauni ang nagdalas kamatuoran, mauni ang tinuod mga higala mga igsuon, mauni ang gitukod ni Ginoong Kristo. Mao na nga daghan kay nag-PM sa kuha nga undang na daw ko sigsig pangatake, dili ni pangatake ako higala igsuon kundi pagdipinsa lang sa doktrina, dipinsa lang ni ako sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, no? Muundang lang mi og pagpangatake pod balo sa inyo ha, kung muundang na pod mo pagpangatake sa amo ana ra, no? Mao nang dili sila katumpag niini mga igsuon nganuman mauni ang tinuod nagdalas kamatuoran og kini nga iglesia mauni ang tinuod nga gitukod ni Ginoong Kristo. So pagka nindot sa iyang tawag ining gisulti, murag gyud pod og tinuod mga sir ug mga ma'am. Yang gaan pa ta niya nga kuno mga sulpot daw kuno ang mga taki ng atake sa ila. So syempre apil ng simbahang Katoliko kay syempre usag gud ta sa mga nikritik ani nila. Pero dapat panipis-nipisan lang nato gamay ang atong nawong ba. Nga moingon ta nga ang simbahang Katoliko sulpot. Unya pagkahuman mas nauna pa sa inyo ang iglesia sigta. Kami na yun nasulpot. Diba? Baliktad. Baliktad. Migawas ang Seventh-day Adventist Church ni Abtong May 21, kung wala ko masayop, May 21, 1863. Ang simbahang Katoliko na since 33 AD. Unya pagkahuman ang simbahang Katoliko ni noon ang gitawag og sulpot. Kanang mga kauban ng mga sulpot ang mga igo gito sila kay pareho man mo tawag ining sulpot niya ang Seventh-day Adventist sumala pa sa tawag ining mga standard nga mga reference resulta na sa pagka kanabitang pagpamakak pagkabakakon pagkamini nga propeta o pagkamini nga gitawag og magsasangyaw ni William Miller. Mabitaw ning giingon din ni sa kuan, giingon din ni sa tawag ining Larousse Disc Reference Encyclopedia. Kini nga book nga to ang gamiton. Nindot magud ni og kan yung tawag anang makagunit mo ini. Sige ingon din hi. In 1831, page 30, page 233. In 1831, the American Baptist minister William Miller targeted 1843 or 1844 for the second coming, and more than 100,000 people assembled for the event. Following the failure of Miller's prediction, a number of his previous supporters formed a group which became the Seventh-day Adventist Church with Ellen White as their prophet and also the founder. Diba? O, kunya, pagkauman mo ingon mo di mo sulpot. Na ano din nga tawag ini nga dokumento, mga sir. O, di ba? O, ingon mo nga, tawag ka ng dili mo sulpot, kay tinuod mo nga iglesia, na naman. Tawag ka nakaklaro na. So, klaro ni ang SDA, gitawag og sulpot. Number 2, ingon pa niya, gitukod daw sila ni Ginoong Jesucristo. O mao gihapon ang ato ang tawag ining gamiton, mga sir. Mao gihapon kini compiled references ni mga sir ha. Ato ang tawag ining basahon naa sa page 577 kining Milton's Encyclopedia of American Religion. Sa may giingon din hi mga sir. The Seventh-day Adventist Church is an evangelical Sabbatarian church whose teachings have been supplemented by insights drawn from the prophecies and vision of its founder, Ellen G. White, 1827-1915. Dali ra kayo mo angkon ba nga si Kristo ang gatukod niya pagkauban ang dokumento di yung dapig ninyo. Itukod lang mo Madam Elena. Gitukod lang mo ni Madam Ellen G. White ni abtong May 21, 1863. Actually, upat man gud na sila. Same gihapon nga reference mga sir ha. Ako ang tawag ining basahon kinsa maning upat naa dinhi. Okay, naa dinhi ha naa dinhi. Okay, founder Joseph Bates, James White, Ellen White, and J.N. Andrews. So mao ning tawag ining upat no. Nya nganong gihinganlan man ni siya og kuan? Nganong gihinganlan man ni siya og
Seventh-day Adventist kay ang usa sa mga founders si tawag ining Joseph Bates, grabing influence kang kuan, na-influensyahan siya ni Pastor Thomas Tribble gikan sa Seventh-day Baptist Church. So but pasabot before the Seventh-day Adventist nanay mga Sabbatarian Christians kuno after the 16th century. Di ba? Oh, so nani nag-una ani nila, dili lang kay kini sila nagtuman-tuman sa anong ipapaulay, nani na una. Oh, so kumingon sila nga sila lang ang tawag nagtuman binutbot na. Binutbot na ngano man kay mismo gani sila wa sila magkasinabot bisag pare-pareho sila nagpahulay kuno sa gitawag og adlaw nga igpapahulay. So na-influence sa Joseph Bates kang Thomas Tribble unya kanang seventh day practice iyahan nang gi-propose gi-offer niya didto sa kaubang tulo niya kagitawag og mga founders J.N. Andrews ug mag-asawa nga White, Mrs. White ug si Mr. White, di ba? So karon gidawat nila na. So mao na ni abtong May 21, 1863 dito sa Battle Creek, Michigan. So nahitabo ang pagpangalan sa inyong pundok nga Seventh-day Adventist Church. Ato ning basahon na pod. Same gihapon nga reference, compiled reference gihapon nato. Mga sir og mga ma'am, mas maayo magud na nga atoa magyud ning kuan. Atoa ning tawag ini nga basahon ang ilahang gitawag og ang standard reference kung baga ba. Kay mas nindot manggod na o ni niya. During the 1850s, Bates supported the development of a more formal church organization that culminated in 1863 with the formation of the Seventh-day Adventist Church. Atas ito ni October 22, 1844, like many other Mennonites, Bates sought meaning out of the great disappointment. During the spring of 1845, Bates accepted the Seventh-day Sabbath after reading a pamphlet by Thomas Preble. Bates soon became known as the Apostle of the Sabbath and wrote several booklets on the topic. Unya siya mismo ang nag-present sa gitawag og ilahang Elena White. Sila ang tawag ila nag-present ana. So buti pasabot according sa mga documents, kining Seventh-day Adventist dili niya ni Kristo. Ang magtutukod ini mga Amerikano. Unya patuuhon minimo sa inyong butbot. Layo na kinain ng inyong tawag ining angkon ang Seventh-day Adventist Church gitukod og mga Amerikano og walay kalabutan kang Ginoong Jesucristo ug sa mga apostol. Sayon kaayo ang pagclaim. Dali lang kaayo ang pagclaim pero lisod kaayo ang pagpamatuod. Pamatud iuna nga tawag ining naam yung connection kang Kristo. Dili lang kay mag-claim lang nga wa kay gilatag o wa kay gihatag nga tawag ining ebidensya. So mo to ang iyahang third point. Ang ika-fourth point niya sa iyahang tawag ining gipamulong ingon pa niya kami raman ang gasimba anang gitawag og Sabado, feeling kay nila nga nagtumad kuno sila sa gitawag og sugo. Ang question, sakto ba na ang inyong tawag ining pangunaon na wrong gihapon? Ngano man kay kanang giingon din na nga Sabado, dili na nag-refer sa name of the day, kung dili nag-refer na sa event kung imuhang tan-awon ang biblical Sabbath. Nag-refer na sa event nga diin ang Kristo, ang tawag ining ang Ginoong Dios tagsugo kanila nga himuon ning balaan ning moong gitawag adlaw pinaagi sa pagsimba kanako. Mo bitaw nga ang Sabbath day, it is a Jewish day of worship. No na din ni atuan ang gitubag naana sa chapter kaning kuan kining about di adlaw igpapahulay. Naana sa gitawag og chapter 13, chapter 14 and also the chapter 3 sa kining tawag ini nga libro. Okay. So dili na pwede kamo. And at the same time, kung imo ang tan-awon kining Sabbath or kanang giingon niyo nga Sabado sa Spanish, dili man gud na pwede matranslate ang word nga Sabado or Sabbath into Saturday sa kalendaryo, no. No. Kana magong Sabado na to karon na Sabado, Spanish kuan magud na Lunes, Martes, Miyerkules, Spanish word magud na. Dili man gud na sa tawag ini sa English Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, no, dili na mao.
Bisan pa nga ang Sabado sa Spanish word nga Sabbath, sa Sabbath sa Hebrew, natunong aning pangalan nga Saturday, pero dili pwede inon yung mga ang Sabado mao ng Saturday, no? Mali, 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 mali. So pag mingon tag biblical Sabado or the biblical Sabbath, mao na ang event nga kung diin ang mga Hudyo mipahulay sa adlawng ikapito nga kung diin ila nang gibalaan kay mao lagi na nga kuha sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto, Exodus chapter 31 verse 14 to 16. Bitaw kung maghimo-himo sila og mga laing buhat gagawa sa pagsimba, patyon sila. Yon. So kining giingon din nga Sabado sa Old Testament, ang administrator ini mga Hudyo. Dili mga Seventh-day Adventist. Dili mga Seventh-day Adventist. Ang implementor aning Sabado ang mga Hudyo, dili ang Seventh-day Adventist. So buot ipasabot kung tinuod ka nga Sabbath keeper, dapat magpailalom ka sa relihiyong Judaismo. Dili ka magpailalom anang pundok nga gitukod og mga Amerikano. Kay kung diha ka magpailalom sa gitukod og mga Amerikano, kanang siktahan nga imong gipasakupan piki na. Ngano man kay ang biblical Sabbath, kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, imong susihon og sakto ang balaang kasulatan, ang biblical Sabbath gidumalahan sa mga Hudyo, dili sa Seventh-day Adventist. Mauna. So bisan pa magpahulay-pahulay mo sa adlong Sabado, bisan pa magpahulay-pahulay mo kanang giingon ninyong Sabat, ang Dios dili mahimuot ninyo kay una wa mo nagpailalom sa otoridad nga kung diin gitagaan sa Dios og katungod nga mo implementar ni anang maong sugo kay para kamo nga makatuman ni ana makaingon sila o ni tuman kay nagpailalom mo sa otoridad. Kinsa man ang authority nga mag-implement sa Sabbath? Ang mga Hudyo. Unsa ilang relihiyon? Judaism. Dili tawag ining Seventh-day Adventist. Diha pa lang palpak na. Di ba? Nagyapon na ato, agyapon nang gi-explain din nga libro. Mga sir o mga ma'am. So, minsan lang, gamay raman mi. Kaya again, gamay ra mo, piki magud mo. Piki mo ba? Piki. Nga naman, Americanized man mo, dili man mo katong sa mga Sabbath keeper nga nakasulat sa Balang Kasudno. Piki man mo, Americanized man ang inyo. Kay ang original nga Sabbath keeper, nagyapon na sa libro. Ang original nga Sabbath keeper gipanguluhan og pari, kamo gipanguluhan mo pastoy. Diha pa lang wala na. Diha pa lang disgrasya na kumbaga. Disgrasya na. Diha pa lang hagbong na ang inyong tawag ining argumento. Dili na gyud na makabarog. Bisa pag mingon ka nga, wala man minabungkag pero actually basta makaatubang mog mga tao or mga Katoliko nga nagtuon mahitungod sa Christian na doctrine and religion ay madisgrasya gyud ang inyong rason mahimo gyud mong kingkoy. Parehaan niro no. Mahimo man gyud mong kingkoy ani. Nga nagsige mo og tawag ang angkon-angkon ano nagkasulat sa Biblia niya, wala mo kalabutan. Di ba? Oh. Lastly, ang mga sir, pasensya na kaayo ha, dili ko makabasa sa inyo ang mga comments mga sir ha. Nga di umot nga nang wala ni appear ni dinhi, mo na dali ko mahuman ron kay di man ko makabasa sa inyong mga comments. Comment lang mga sir and ako unya nang tawag ining basahon taod-taod di man gyud ako mabasa, pasensya na gyud kaayo. Okay, so before ko moadto sa last point sa wala pa nakapag-follow sa ato mga pages, i-follow ninyo ato mga pages RJ Horolan Sanders Second TV Apulia.Punto Gamit page, Kuya Apologist TV page and RJ's Vlog 2022 ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Ug sa ato mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ato mga channels dali Catholic Apologist Interest Official, RJ Sanders Second TV, Kuya Apologist TV and Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats and super thanks. Ug sa mga Katolik kung gusto mo tabang, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagya sa itong mga account numbers kinakorda sa mga screens kung nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message sa itong page kung via remittance ang inyong pagpadala o daghan-dagan kang salamat in advance. And balik ko na ko after sa program kung gusto mag-avail ani, limited lang ang ihang copies. Mga sir, and na natin bagong presyo yun, sa makauna lang mga sir ha, kay dili pud ta pwede nga publish ta og daghan ngayon ani nga mga copies. So sa mga swerte lang nga makakuha. Yon. Okay, sige. Balik ta mga sir o mga ma'am. Ingon pa niya,
Dili man daw sila tawag ining malumpag. Wala mo tanawa daghan kay mga nagtabang namo dili mi tawag ining malumpag. So kung ang basis kay daghan kuno nagtabang, wa gyud bisi-bisan kinsa nga tawag ining nakalumpag sa inyo tinuod ang simbahang Katoliko kung i-compare sa inyo. Nga naman, kay ang simbahang Katoliko gitabangan ninyo nga not less than 45,000 Christian denominations or kanang mga sects. Gitabangan ninyong simbahang Katoliko. Unya nagsugod mog tabang gikan pa ni adtong 16th century hangtod karon. Lima kag 400 years nang gilabay wag gyapon mo kabungkag simbahang Katoliko. Na tinabangay na gani mo, mag-usa na gani mo og mag-usa na gani mo basta na simbahang Katoliko, mag-usa na gani mo og atake simbahang Katoliko pero ngano wa man gyud nabungkag? Ha? Nganong wala man gyud ninyo nabungkag? Ikaduha nga tawag ining punto, wa mo mga uwaw ngat kung tinuod mo nga iya mo na gyud ng Kristo, kano ingon ana ra mo kadaghan? Ang balaang kasulatan kung imong basahon, even sa 1st century AD, 1st, 2nd, and 3rd century AD, niabot sila milyon. Nya kamo ingon ana ra mo kadaghan? Umo pangkilati. Jesus Ginoo ko in taon. Third point. Nganong wala man lagi mabungkag? Ngano man kay naay sambingay si Kristo. Nga naay sambingay ni Kristo. Paminawan ninyo ning sambingay ni sa Ginoo. St. Matthew chapter 13 verse 24 hangtod sa 30. Sige ngon dinhi. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas ug maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon ko raon ang mga ngani ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Unsa may buot ipasabot niini mga sir? Number 1, mas nauna pagtisok ang trigo. Giunag tisok sa Dios ang trigo. Buti pasabot, giunag tisok sa Dios ang iyang iglesia kumbaga. Giunag tisok. So buti pasabot kat nung sagbot ulahi. Ang simbahang Katoliko nagsugod 33. Kamo niabot mo 1863. Kamo gyud ang sagbot. Kamo ang sagbot. Kamo ang tawag in sagbot. Ikaduha, ang nagtisok ninyo, ang nagpatubo ninyo ang kaaway ni Kristo. Ngano man wala man mo sa lawas ni Kristo. Wala man mo nituman sa kabubuton ni Kristo nga magpasakop sa iglesia nga mao ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Number 3, ngano naapa mo karon? Kaingon na gyud ng Kristo, pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko raon niya ang mga ngani ibtan ninyo pag-una ang mga sagbot bugko sa kini og ilabay ngadto sa kalayo. So kung magpadayon ka ng pundok nimo nga gitukod og Amerikano, gitukod ni adtong Mayo 21, 1863, maapil ka sa unang pag-ibot pagka man bugkuson mo og ilabay mo didto sa kalayo sa impyerno. Kay instead of mutuo mo kang Kristo, diha man mo nituos mga Amerikano. Di ba? Instead of tawag ining diha mo nituo kang Kristo, nituo na hinuon mo sa mga bakakon nga mga Ginoo ko ito purigaba. Nagpaila pod nga murag Kristo kay kuno pagtukod sa ng iglesia kami tinuod. Giangko ning itong 33 AD nga niboto lang mo ni atong 1863. Hashtag yung yabaga. Lastly, ano na, ang Seventh-day Adventist nagdalag kamatuoran. Kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist nagdala og kamatuoran, dapat naa mo sa 33 AD. Pero kung nawala man mo, diba, ingon sa balang kasulatan, 1 Timothy chapter 3, verse 15, ang giingon sa balang kasulatan nga ang simbahan ang haliging patukuranan sa kamatuoran. Kung kamo na,
Nagbitbit man ka mo og tawag ining kamaturan, asa mo pagka second century? Third, fourth, fifth, sixth, seven, eight, nine, 10. Ano nagbutol ang mga sa 19th century? Di na kamaturan yung gibitbit, kabut-butan. O ni gamit man ning Biblia. Ang demonyo pud nagamit og Biblia. Muna di mo gyud mo kalusot bisag unsaon. Di gyud mo kalusot bisag unsaon. Una nga kung sa kuan pa ba di ta magpaalig-alig og sana ka bitaw magpa-as if ta nga kitay tinuod pero ang tinuod ana sulpot ra gyud ta. Di ba? Mao mapalig-alig ako tinuod ko. Kuman sulpot ra di ay. So, kung ako ba, mayon ko ba nga, tawag ini ako, tinuod ko niya, ako si Bintis, niya pagkaman, sulpot na ta, paita na, ano? Ana ba? Di ba? So, ingon ana lang ang puntos eh. Hindi mo pwede ingnon ang simbahan katoliko nga, sulpot siya. Ano man, siya may una ninyo. Kung sumala sa bigay nga itong gibasa ang mga sagbot, nga diin gitisok sa kaaway sa Diyos, ulahigid mo abot. Mao nang inyo. Okay, mo nang di ta pailad mga igalag mga igsuon, mabitaw gituyo gyud nako ni og sulat niya atong gilatag ang mga argumento ni ining maong ato ang tawag ining nga basahon. Kay para mapadayag gyud nato nga sa kuan pa ba, mapadayag nato ang tinuod nga pagtulun-an nga iyas Ginoo. Babantayan nato kini mga bakakon nga mga magtutulo ilabi na ng Seventh-day Adventist. Mana magbantay ta kay para ba nagmaskara biya ni kuan, nagmaskara ni katarong, nagmaskara ni og pagtuman-tuman kuno sa sugo, nagmaskara ni nga tinuod kuno ni iglesia pero ang tinuod ana bogus, fake. Nagsanga-sanga ang sungay ni ining mga tawana og dangdangon ang atong mga kalagpadung sa impyerno kun magpadayon ning moong mga tawhana. So, yon atong gisudan ng atong program. Pasensya na kay mga sira nga di ko makabasa sa inyong mga comments kay ambot nganong di ko nganong wala ini appear sa kuang kuan sa kuang comment section mga sir. Okay, sige. Ano lang muna. Ato magisud na atong program sa pag-ampo ato pintapuson pinagi sa pag-ampo. In mini parted Filio to Spiritu Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest be unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Ni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Again, sa mag-avail sa book, mga sir, pwede ko ninyo i-message, mga sir, ha? Okay, og daghang kayong salamat. Sa ngalan sa Bug Prayers TV Pulia.com nagipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubanan sa Lisista ng mga Katoliko nagasubaybay nagataban ng suporta sa programa. Kininyong ubos nga lagad ug Gisus pagtung Katoliko Sir Arjuseno temporary yung manamilit yung mingon Ecclesiam Serra Vire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi ngitanan Ave Maria Viva Cristo.